May gabi, utro. So, ang atong topic karon is about accenting the positive. Kabahin gyapon gini siya sa lecture series about the Ten Commandments, about the commandment of God. Pinanaman kita karon sa second part of the catechism about anything about commandments. So, nakakita karon sa commandments in general. Okay? Sa principles sa mga kasuguan sa atong Ginoo. So, makita ninyo dito yung picture. Positive o negative, no? So, mao ka na ang balaod sa Ginoo. Dili lang ni siya kay don'ts. Appeal po kini siya ang do. No? Do and don't. So, positive o negative. Na ay mga bagay nga likayan, na ay mga bagay nga buhaton. So, do good and avoid evil. So, sama sa coin, na duha ka nawong ang coin, no? Head and tail. So, to keep away from sin, ang paglikay sa mga dautan nga mga buluhaton, usa lamang ka bahin sa kasuguan sa Ginoo. Ang paglikay. No? Don't forget that. Ang ikapikas nga bahin sa Cohen is ang pagbuhat sa mga bagay nga dapat natong buhaton. So ang Ginoo na ay gustong ipabuhat ka nato. O ang Ginoo na ay mga dili gusto nato nga ipabuhat. Okay? So ang uban magsalig. Abi nila, okay na sila. Tungod kay wala sila yung mga sala. Wala sila yung mga immoral nga gibuhat. Wala sila yung mga illegal nga gibuhat. So, kampante na sila. Abi na nila, tuloy-tuloy na ang ilang kalawasan. But, kung with reflection, kung imong susihon gyud ang imong kinabuhi, diha nimo ma-realize nga wala pagiday ko nabuhat para sa gingharian sa Dios. Ang akong nabuhat, first part pa lang, paglikay sa sala. So, that is the first step. No? First step pa na siya. Naapoy mga tao nga nagsaligpod, nga maabi nila, maluwas sila, kay daghan kay sila binuhatan sa Ginoo sa mga tao, sa pobre. Champion sila sa pagpakaon, paghatag, pagdonate, pagmutabang. Maayo kayo sila sa isang katao nila. Pero nalimot na po sila, ilan na pong nalimtan, nga na-dislay kabit, na sige day sila o himong illegal. So, muna, ang tao, duha ka matang, no? Ang uban, champion sa pagbuhat, walay, pero morality-wise, wala. Napoy uban nga morality maayo pero walay binuhatan. So kinahanglan balance. Ang duha gyud ang buhaton, di ta pwedeng mo pili. Kaya ang uban mo ingon man, may lang ko, mas maayo pa ko kay bisan o daghan kay kog mga chicks diri o mga kuan ko ane pero daghan man kong nabuhat sa isig ka tawo. Wa man ka gipakalain sa pagbuhat sa ibang tao pero kulang. No? Paul gihapon ka. To keep away from sin is essential beginning. Muna sinugdanan. Pero, ang atong paghigugma sa atong Ginoo sa isig ka tawo needs much more than that. Okay? So, ang ipabuhat sa atong Ginoo kanato are the corporal works of mercy and temporal works of mercy. Na-lecture na nato ni actually. Pero, kay step cover to cover man tadi tamulaktaw agian nato no kay sa una ako ning giuna kay pero balikan nato kay dugay-dugay naman pud to. I think siguro almost 1 year na to manimtan na po na to. Corpus means sa Latin body, corpse, corpus. Okay, so may temporal works of mercy, corporal works of mercy, no? Or temporal, meaning ang mga pagidanglanon sa atong isig katao, physical.
Okay? So, 7 na kabuok, usa-usaw na to na. Okay? Feed the hungry, give drink to the thirsty, clothe the naked, visit the imprisoned. So, mabasa na to na siya, kana nga mga gilista sa simbahan nga corporal works of mercy sa Matthew chapter 25, verse 34 to 40. No? You see Jesus ginusultian na, no? Very famous kaya ni siya nga kasuguan sa Ginoo, no? Ningon siya nga Amen, I say to you, as long as you did it for one of these, the least of my brethren, you did it for me. Ngayon man siya, kari kamo sa akong gingharian, kay kamo mga maayong tao, tungod kay ako gigutom, gipakaon ko ninyo, giuhaw, yan, etc., etc. Nung ningon sila, kanong sa aman day ka namo Ginoo nakita ay gutom, gipakaon ka namo. Ito ba ang Ginoo? Sultihan ko kamo, sa kada himo ninyo niini sa kabos ninyong isuon, gihimo po ninyo kining kanako. So, kari kamo. So, manangit sila. O, nisulti siya sa iyang mga tao. So, during final judgment niya, so, musulti po siya sa mga tao sa iyang wala. No? Depart from me, ye cursed into everlasting fire, prepared for the devil and his angels. Imagine, mga kuha niya, mga tao niya mga moral, mga wala ni sila mga kabit, mga wala ni sila illegal, wala ni sila, dili ni sila drug pusher or drug lord, no? Pero, mala impyerno gyapon sila because, for I was hungry and you gave me no food. I was thirsty and you give me no drink. A stranger and you give me no welcome. Naked and you give me no clothing. Ill and in prison and you need not care for me. So kini nga kuan ha, dili ni siya nga malipay na ta kay nakahatag ta sa makalilimos og 5 pesos, maluwas na ta no. Dang ginasulti diri nga a generous person is a lifestyle. A lifestyle of being generous. Dili kay mga one shot dila binatog, oops, igo na to makapaluwas na ako, nakahatag lang tag kausa, nakahatag lang tag one time diri. No. It should be a lifestyle of giving. No? So, unsa na to pagtugon niining corporal works of mercy. Now, according sa book ni Father Leo XIII, there are 3 directions yung pinaagi sa pagtabang sa pobre. 3 ways. First is through ang atong pagtabang pinaagi sa organized charities. Ako usbon, organized, meaning charity nga mga dinagko gani kanang na mga pangalan, ang pag-donate ka diha usa na ka pinaagi, no? Nga naman kay naay mga panginahanglan ang atong mga isigkatawo nga dili kaya sa tagsa-tagsa nga pagtabang, kinanglan organized, no? Kaya nang mabulto, for example, sa Yolanda, tagsa-tagsa ta mo sa kay barko mo ato dito na magubot dito. So kinahanglan organized siya. So ang atong pagtabang ana, no? So some needs are too big for any single person to care. So kinahanglan siya of organized. For example, social service agencies, no? Usa na kapag pinaagi like Anawim, St. Vincent de Paul, no? So daghan mga organized charities nga pwede nimo, UNICEF or unsa pa diha, no, ihatag nimo, siguraduhon lang nimo nga ang imuhang gihatag safe, dili no, dili ibulsa, no, or any organized society nga imong nahibaw-an o mo donate ka, usa na ka paagi, counted na sa imuha sa Ginoo, no, para sa mga handicap, no, mo hatag ka, mo donate ka diya sa mga DSWD or sa ba, no? Pareho sa kay Sister Mother Teresa na siya hospital, no? Daghan na kay siyang na-put up ng mga hospital sa mga lepers, sa mga destitute. So ang imong paghatag niini sa mga charitable organizations sa simbahan, Pondo ng Pinoy, mo na, mga yan na siya, organized. So sa atong pag-contribute, no, we are discharging some of our obligation. But, not all. Usa na ni kabahin. Ang usa ka pinaagi, so,
is sa pagtabang sa social betterment. Mas medyo engaged na siya. Kato, medyo di kayo siya engaged. Okay, hatag lang ko. Sige, sagdin ako. Hatag na ko diya. That's the first part. Kadua is medyo engaged na social betterment. So, ang pagsuporta sa mga para maibsan, no? Ma-diminish ang mga injustices sa mga nahimo sa imong mga isigkatao. For example, atong mga pagsuporta sa mga labor nga mga gidaog-daog sa mga ilahang mga employer, no? For example na housing for low-income families, mga mag-create kag cooperatives, mutabang ka sa mga patubig, sa mga farmers, or lecture ka sa mga mothers o mga skills nga para ilahang negosyo nga ginagmay, no? Mangyana ba? So, mo na siya ang ginatawag nga social betterment. Ang imong pag-support ana ikaduha na nga pinaagi sa pagtabang. So, medyo lisod-lisod ni gamay kay mas involved yung kaani. It needs your time, pero mas bugat ang ang reward sa Ginoo ni ini, no? So, ang pag-support sa mga farmers, pag-support sa mga for livelihood, housing, tabang kag pintales, gawad kalinga, ngana, no? So, every other kind of self-help plan that will make life a little less burdensome. Any initiative that you can think of, no? So, corporal works of mercy. The third part is direct help. Person to person. Ikaw na gid mismo. Dili pwede nang naimuduol nimo nga mangayo ko para tambal, mangayo ko wala bibigas. Mayong kag ay di nako mutabang nimo, di nako moatubang nimo nga naman. Naghatag nako sa UNICEF, igo na to. Dito na nakahatag nako dito sa charity sa pondo ng Pinoy sa simbahan. Wa na tapos na di nako. No. So that is one part. Second part, we still have to give direct personal help to our brethren. Dili ka pwedeng, igo na to, kaya nanghatag na ko dito sa charity. No. That is just one way. Okay? But none of this will relieve us, of course, from the obligation to render direct and personal help. No? So, si Jesus Christ, kapila nang gisulti sa Bible, he can be disguised. He can disguise. Even the angels can disguise. No? So, manang kadunay ginato nga di man ni siya angayan, tagaan, or mapraning na ta ba? Basig iilad lang ta. Worthy ba siya? No? Worthy. So, if we try to be prudent in our giving, scientifically assaying the worthiness of a need, inevitably, no, someday, meaning, there will come a time when Christ will catch us napping. Meaning, basig makaplagan ta sa Ginoong nagtulog-tulog. Wala ta, nagtabang. Jesus spoke often of the poor. Nagsulti siya kanunay bahin sa poor. Pero wala gyud siya naghiskon bahit sa poor that is worthy. Never siya nagsulti, ang taga-ilan ninyo worthy nga poor. Angayan ba? Basta ang isulti niya poor, no? So it is up to you to judge. But ayog subrahe ka kanang defensive gani nga mapraning ka na nga di nakakahatag kay ang tan-aw nimo tanan sa mga pobre mangingilad. No? It is for the love of Christ that we give. Worthy man siya o dili, it will not concern the church. No? It will not concern us. Isulti dire. We should not encourage idleness by imprudent giving. Meaning, dili nato i-encourage ang pagkatapulan nga sige lang taghatag, gadita mo gamit sa atong utok. No. Dili pod. Gamiton po nato ang atong utok sa paghatag, no? Nga dili sila magsalig. But ang problema lang kung basig
Nganong muhatag man ko nimo, sala na si mong ginikanan nganong una na. Muna, no? To neglect giving help to a poor family on the reason that they are lazy, or the father drinks, or the mother is poor manager or irresponsible, is to endanger the salvation of our soul. Next. So, visit the imprisoned. So, karon panahon na lisod mo bisita prisuhan tungod kay stricto na, no? Karon kami sa SSVP every Friday naghahatag mig katikisim lecture sa mga prisuhan. You know what, sa mga crowd nga tagaan og katikisim, grabe ning mga prisuhan. Minaw gyud og maayo. Grabe sila maminaw, no? So karon si tata ang ginapa-lecture nako apologetics. So ako may ga-support og snack sa piniriso. Every week, gipadanghin na sa warden. Swerte ta karon sa warden nato, petimbutan na. Pero protestansya, pero may gani, protestansya niya, buutan yung kayo. Grabe. First time karon ang pirsuhan nga na mga bulak-bulak, kay mahilig siya mga garden para kuno beautification. So, every week, gahatag ta og pandesal. Mo nang mo gasto gid mig pandesal para sa ilaha. Kaya lisod pa nang wali ka gulay unod lantian. Hindi ka paminawon. No? So, that is every Friday. So, daghan pa maagi. Pwede, kung dili ka mo akaadto dito, hatag ka grosaryuhan, chaplet, buklet dito sa warden, ipahatag nimo. Or, mangita ka og pamaagi nga ang mga tao di mapriso. Ato mga bata, mga out of school youth, paliga ka, volleyball, basketball, para avoid sila sa mga no? That's preventive, no? Hatag sabon. Sabon ang ilang inisigi og kuan ron. Pangulitaw sila sabon. So, recreation for youth, no? To visit the sick. So, kana, dako kayo nga tabang sa Corporal Works of Mercy ang pagbisita nato sa mga masakiton. So, naapod mi sa SSVP day nga mga to may hospital visit sa Mars. Pili ng tao, magpa-pray mi. Ang pinakayod kasubo yun nga among hindi magwanta sa Mars, daghan kaya kinanglan og Santa Lana. Nang kinanglan og anointing of the sick. Mo kayo nga gustos kalami lang ikumpare no? Mang Santa Lana tadi. Muna ang buwa man po'y mo adto kaayo gud. Anyway, daghan kayo mga nagatinga dito nga pobre kayo. So you can do that. By the way, Friday is still until now is a penitential day of observance. When you want to you group yourselves at mo sa Mars. Ato mo gusto mo magpa-pray, tapos style na mo sa yung mga pobre yun. Dahuan mo gamay, depende lang mo. So, tako na kayang kalipayin sa uban, no? Medyo agwantag-agwantahon ganyan inyong ilong, medyo baho-baho yun. Say. The illness of our brethren is a Christian challenge to us, no? So, dili lang kay bisita sa ospital, ang inyong mga kailang, ang nanay cancer, nga pobre kayo, ang inyong mga amigo, bisag dili pobre ko, ang inyong mga amigo dito nga bisitahan po ninyo nga para ma-cheer up siya, no? Dili lang kay cancer, na stroke, o sa yung duman ninyo, ang inyong amiga, barkada, classmate, o sa ba, pariente, sa akong uncle dito nga, auntie nga, suplada kayo, buringot, bisitahin lang yapon. No? Makapa-cheer up sa iya, no? A call that will even call, no? Sometimes a call that will comfort and cheer. Even if it does not heal, it will give a cheer and comfort. So, basahan nimo og libro kuno, ang usa ka tawo nga buta, or pulihan nimo ang usa ka asawa nga nagbantay sa iyang bana, pulihan nimo kadiyot, no? Pwede. Padala ka get well soon card, no? It will give a smile. Next is to visit the house of
ato mga namatyan, to mourn for them. Part day na siya sa corporal works of mercy. Puyan tanaw kaya binaada naman ang attend. Pero it really matters sa mga tao nga nangamatyan. Mo adto ka sa ilahang lamay o samot pagid kung mo attend ka sa lubong, no? When we attend a funeral, we are watching with Mary at the tomb. Okay. So when we labor out of love for God to ease the burdens of our fellow man, no, we do something very pleasing to God. Malipay gid ang Ginoo. If you do this to the least of your brethren, you do this for me. Now, mao kato ang panginahanglanon sa atong igsuon sa panglawas, material needs. But ang panginahanglanon sa atong igsuon sa iyang kalag mas labing importante. Kung importante man to, mas importante pa gyud ni ang itawag nga spiritual works of mercy. Admonish the sinner. Sa maning admonish sa Binisaya? Paghimangno, no? Pagpahimangno or pagbadlong o paghiya niya sa kasala. To instruct the ignorant. Isa-isahon nato na. Okay? First, to admonish the sinner. So, it is our duty. No? Most urgently upon parents. First of all, parents. Second lang ng teachers. So, kita nga mga parents, dili na ito isalig. Anong maot manigbatasan akong anak, kay dili maayo pagkatudlo sa mistra. No. Una, nganaw na maot ang kinaiya sa imong anak, dili maestra itong basulon. Naigamay ang maestra, pinaka first yun, parents. No? So, gikan pa sa gamay, hantod diha magsugod ang formation sa kinaiya sa atong mga anak. Next is sa atong mga kaila, paryente, mga blood relatives, suod nato, o katong mga naatay authority over with, no? Mga tao nato sa trabaho, sa ba, ka-guide ta, no? To all of us, importante kayo nga slide. To all of us belongs the responsibility of leading others to virtue according to the degree of our influence. No? Importante nga part. Degree of our influence. Kung ang atong asa tama ng atong influensya, dili man pwede makita lang ang taos dalan diha, imo nang badlongon, hoy, undangin ang pagpangabit. No. Kung aon sa imong impluensya, naa ba kay impluensya na tawana, naa ba kay depende sa inyong relationship, no? The more close ang inyong relationship, the more ka na responsibility. Amen? So, kung imo ng asawa, mas dako ang responsibility nimo kumpara sa imong tiyo. Siyempre, no? Mas nagkadaol, mas dako. So, atong hinumduman, sa pag-guide nato sa atong mga anak, importante kayo ang atong example. No? Importante kayo ang atong example, kaya ang atong anak, mura ni sila og sponge, i-absorb nila tanan. Mas tuuhan pa nila ang imong gihimo kumpara sa imong isulti. You pray, ha? You pray. You do not do that. Do not speak bad words. Pero bisag kung saan mo do not speak bad words, kung ikaw ga speak bad words, di na. Bisag dili na ka mo gani, bisag pa kung saan mo nag-pray, kung di niya makita nga prayerful ka, di ko na mo pray. Example, ako pag mata na ko, example lang, alas 5, bangon ko, tapad sa katrima. Yung mamata mo na si Andy, kay uban mag-golf. Murag, katawanan lagi kay murag, Xerox, unsay buhaton ni mo, literally yung buhaton mo, rospod, kuha ko sa prayer booklet, kita akong lihatag na niya, kuha ko sa prayer booklet niya, open po, mura ko na si correct. Tapos makadto ko sa amin, matakin po siya, bisag wa siya pantalon. Tanan ang bata, grabe mo ng Xerox copy yun, no?
So, mo importante kayo nga, be careful of your action in front of your children because they will really adapt it. So, take note about admonishing the sinners. Very crucial ang pagpahimangno or pagbadlong sa mga nagpakasasala o nagkinabuhi sa pagpakasala. This should be done with utmost prudence and tender loving care. Ha? Kaya nga naman, kaya kung sayop ang imong approach, ang sinner musamot o ka-obstinate, kagahi, mo under dayon ang defense mechanism. No? Gamit ikag words nga dili offensive kung mahimo, no? Pero naay time nga bisag dili na offensive ang imong words, kay di lang gid siya mudawat, di na imong sala. Basta sa imong tanaw, use the least offensive words. Amen? Kaya mo yung kagoy, palahubog. Ang dami na imong paghubog-hubog. No? Di gina mudawat. So, pangitag mga pulong nga dili makasakit or sa imong barkada nga naa siya kalibin or kabit. So, saan man mo na? No? Para sa ako ang friend nga religious kaayo. Religious, head sa usa ka community nga kuan, pero open sila nga share sa mo ang naga-withdrawal sila. So, maikog kung musulti kay religious siya, Catholic na head of community, pero paano di man niya makita ang withdrawal is against the command of the church? So, ako yung before ko ni Antonia, gibansay-bansay na ako akong words, kung saan ako. Luckily, no? Dawat niya, wala siya masuko. Brad, delay na biya. Mayo, mo name niya, withdrawal is, okay naman sa withdrawal. No? Kaya kung pasagdan lang ni mo, mamayingon lang kag, okay, kabalo naman na siya. Kasala ka. So, it is essential that our admonition be made gently and with evident love. No? So, I do not judge you. Muna, diri na lagi mo sulod ang topic nga, do not judge. Jesus said, do not judge. Pero di harap sila taman. Di nila yung sumpayan. So, kanang insulti ni Jesus nga, do not judge. We have to know the meaning of what Jesus said. Okay? Dili na pasabot nga absolute, di na gyud ka mukan. Di na gyud ka mo badlong. Pagsulti niya dili mo judge, ang gipasabot na ni Jesus, dili ka mo kondinar og tawo. Dili ka mo ingon nga ikaw makasasala ka impyerno na ka kay pulos do. You have to correct. But be careful nga sa imong pag-correct, ikaw di pod badlongon. Mo nang isulti ni Jesus kay nga naman kung otro po kang badlongon, ang imong pagbadlong dili credible, mura kag joker, no? Pares ko naman yung kan, huy pag diet, uy tambok na kay ka, nga moingon siya ikaw di ay bilbili mo nag-awas-awas na, no? Sige, sample yan na. So we have to be conscious of our weaknesses, but be careful that your prudence nga dili maanto sa cowardice. Kay moingon kag nagkuha lang og timing, sige lang ako og timing hantod wa gyud kay nabuhat kay talawan dai ka. Huh? So kung makita nimo nga ang imong isikataw nagabuhat og daotan, dili nimo pwedeng pasagdahan lang kay because kabalo ka nga gina-endanger niya ang iyang kalag. No? Imo gyud siya nga ipahilayo sa ginatawag nga spiritual suicide. For example, if I have a certain knowledge that my good friend is using contraceptives or indulging in marital infidelity or contemplating marriage outside the church, no, or is endangering his salvation in any other way, then the love for God demands that I do my utmost effort
to dissuade him from spiritual suicide. So, we have to do our best, no? So, usa ka katalaw ko, no? It's a cowardice or the worst, no? If I try to excuse myself by saying, mayon kag, well, he knows what is right already, dako na siya, kabalo na siya. It's not my business to tell him what to do. It's cowardice. No? Katalaw na. Para sa katao, makita nimo nagmugunit og pusil sa iyang ulo, pusilo niya. Unsa ibuhaton nimo? Kung mahimo pa lang ilugo nimo, di ba? Kay di ka gusto mamatay siya. Now, lawas pa lang na ang iyang ipatay. How much more spiritual suicide? If you really love Jesus, if you really love your fellow man, correct that person. And sometimes we are so coward, we don't want to lose the friendship. You're okay, I'm okay, okay lang ta, para as long as di lang ka masuko. No? So, his spiritual life is more important than his physical life. Amen? James chapter 5 verse 19 to 20. List it down. So mo ni tubag ni mo yung dili ta magbadluganay. Kay niingon si Jesus kano, do not judge. Mo ni tubag sa ilaha. My brethren, if any one of you strays from the truth and someone brings him back, he should know that he who causes a sinner to be brought back from his misguided way will save his soul from death and will cover a multitude of sins. Daghan sa imong mga temporal punishments matangtang kung ikaw makapabalik ka og sa katao nga gikan sa pagpakasala. Maluwas nimo imong kalag. Daghang mga venial sins ug temporal punishments ang matangtang. So dako kay reward mga igsoon. Imagine usa ka tawo nga paidulong sa impyerno imong gitabang ka. Next is to instruct the ignorant. So instruct the ignorant meaning ang pagtudlo sa mga walay nahibaw-an, no? So ang pag-teach nato og katikisem, no? So bisan kinsa kuno ang nagatabang sa pag-develop sa mind sa education is doing the second corporal work, spiritual works of mercy. Ang mga teacher, no? Dako kayo lipay ang Ginoo sa mga teachers, sa mga nagatudlo, mga educators, no? Bisan pag mga subject lang kini nga secular, bisag dili katikisem, mga ordinary subject pan. Dako ang part ni siya sa spiritual works of mercy. Teaching is a noble vocation, one which can be made a real road to sanctity. Kinsay teachers diri? Wala. Very good. So, dako slag puntos sa Ginoo mga teachers. Karong mga panahon na di na kay ganahan mo teacher mga tao no kay gamay sweldo, no? Karon dako na. Laboy na nga murag pa-increasean pagid ko na ni Duterte. Teachers. Okay. Religious knowledge, according to here, is the highest knowledge. So those kuno who teach in parish religion, nag-teach o catechism, are practicing the second spiritual work of mercy in the fullest possible way. Muna pinakataas nga pagtuman ni ini nga balaod ang mga pagtudlo sa mga religion sa schools o sa mga bisag kinsa, no? Bisag dili man kinahanglan school. Ang imong pagsuporta sa mga catechetical mga efforts is happy ang Ginoo na dako og merit, no? Next is to counsel the doubtful. Kato mga naglibog, kato mga nay problema imong taga-ano guide. So di man ta magproblema ani kay kita mahilig mangita maghatag og advice, no? Mahilig kita maghatag og unsolicited advice. Mga advisor ta kasagaran. Pero siguraduhon lang nato nga ang atong advice nga ihatag sa atong isigkatawo is founded on our Catholic faith, the principles of faith. Dili lang ta kay magpasagad lang og hatag og advice. Siguraduhon nato nga atong advice is dili na ay hidden agenda.
nga kanang tungod kay natay gusto nga pasipsip nga advice. Napoy sometimes mohatag-tag advice kanang unsa na poy gusto madunggan sa tao. Dili nato ihatag kung unsay dapat niyang mahibaw-an. Kay talawan lang kita, gusto lang kita magpakwan. So kinahanglan ang importante the things that that person needs. To comfort the sorrowful. Ang pag-comfort sa Binisaya gani? Ang alam-alam. Paghupay, no? Paghupay sa mga nagkasubo. So, dako day kay ni siya nga kuan, no? Nga tabang. Our comforting words will be fortified by 1,000 times by our deeds. So dili lang na enough nga igsoon nga ay okay lang, I will pray for you. Sige lang kuan kaya mo yan. Dili lang taman diha di ay. Mas nindot pag yun kung ato ni siyang follow-upan og atong buhat. No? To give you an example, wait lang. You pray for the hungry, then you feed them. This is how prayer works. According to Pope Francis, no? Kanang dili lang ta kitaman sa mga empty words nga mga PR nga, oy, uluoy ka, o sige lang, anana. Kung naa kay mabuhat physically, ihatag, no? Pero kung wa gyud di, unsaon taman? Ay la pugpug sa kung wa gyud. Next, to bear wrongs patiently. Ang pagpasaylo sa mga injury, mga nakabikil ka na to, no? For example, sa mga driver nga mga balasubas, ikat lang ta, no? To forgive them. Friend nga nag-betray ka na to. Betray sa Binisaya gani is giluiban ka, no? May lang tubangan. Dunggabon ka magtalikod. No? I-forgive yapon na to na. Dili na to na ipadala ilangalan dito sa Sikihor. The neighbor who spread lies about us. You have to forgive them. Ang atong trabahante, ang clerk who cheated us. No? We have to forgive. Pero dili bot pasabot nga, hala, sige, trabaho lang yapon diya, bisag kawatan. No, pwede ipapriso, pwede i-report, pwede pero you have to forgive. Disiplinahon, no? Dili pwede, hala, padayon lang pangawat, dili pwede. Disiplinahon, pahimangnuan, kung tagaan chance, kung depende na sa imuha. No? But you have to forgive again. So, ang pag-forgive, maunang isulti nga, the supreme test of our love for God. Ang pag-forgive sa uban is our supreme test. Kaya bisan si Jesus, gigrabe na nga pagdagmal. Isulti pa siya, Father, forgive them. O ang last is to pray for the living and the dead. So, living, you pray for that, i-appeal mo na sa imong prayer, o ang dead, mga tao nga naa sa purgatorio. So, di ta malimot nga sa atong pag-pray, dili lang ato ang kagalingon nga needs. No? After sa atong needs, you pray for the needs of others, physical and spiritual. No? So, it will be called selfishness, no? If our prayers are only limited to our needs. So, part sa atong prayer should be the needs of our brothers and sisters. No? And dili lang kay atong brothers and sisters, it compass the whole world. Always sa inyong prayer, don't forget the souls in purgatory. O sometimes, brothers and sisters, kanang muragwa ta kabalon sa ibuhaton nato, no? Pero nindot ni nga principle nga atong kuanon.
salvation. Always bear this in mind, no? Para di mo mag-relax. Kaya kung usahay malibog ta kon sa may akong buhaton. No? Always think of salvation of souls. Salvation of souls. So your mission in this earth is for the salvation of souls. So you have to work hard for the salvation of souls. Kaluwasan sa kalag sa uban. Kay kung imo lang kalag imong naon, mayong ay buutan naman ko na may buhaton. Igo na ni. Pero kung maghunahuna ka sa kaluwasan sa imong isig tao, pila ka bilyon ka tao nga imong ampuanan, napa imong igaagaw, napa imong ante, napa imong isuon, nga layo sa Ginoo, ampuan mo ni. So, tapos sa pagyud, kung imo lang kagalingon, murag di ka ganahan mo fast, hindi ka ganahan mo abstinence. Pero hala, ang mga tao dito sa mga mga abortion, mag-fasting ko, mag-abstinence ko, mag-penance ko. Kay for the salvation of souls, sa tanan mong maginabuhat, fasting, abstinence, prayer, sacrifices, it can help for the salvation of souls. So, always bear in mind, himoni mo ng mantra, galaka-laka kasdalan, salvation of souls. Your prayer for the salvation of souls. Okay? Let us share our assignment. So, ito ang verse at assignment. Ha? Matthew chapter 5. The Beatitudes. The Sermon in the Mount.